Praise the Lord. Hallelujah. Hi mga kaigsuunan. Kumusta mga kaigalaan atong mga minahal nga mga tigpaminawan ni anapunta sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Maayong buntag sa atong nahimutangan. Hallelujah. O maayong adlaw nga Lunes, Disyembre 15 na. Hallelujah. Hapit na gyud ang Pasko no, napo na lang kaadlaw. Og ihapon nato. Praise God. Og dalaygon ang Dios walay katapusan nga naghatag kanato og lain na pud nga panahon aron kita managsaw na usab nining pagkaon nga dili madunuton. Alang sa tanan natong mga kaigsuonan nga naa sa tibuok Isya, maayong gabi. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo no. Salamat sa grasya sa Dios. Hallelujah. Nga diin naana pud sila sa ilang pagmahulay sa tanan natong mga minahal nga mga kaigsuonan, natong mga minahal nga mga tigpaminawan sa tibuok Asia no, sa Japan, Singapore, China, asa mong dapita karon sa Cambodia, Korea, asa mong dapita nga gipahimutang sa Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Og labi na sa atong nasudnong Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong kagabhion na karon, maayong pagpangatulog, pukawon sad mo mga adlaw ay nandaman sa inyong panginahanglan. Ug mabati kita sa atong mga kaigsuonan, atong mga minahal nga mga magsusunod diha sa tibuok Europa, no? Sa Germany ang atong mga prayer warrior dinha. Pasalamatan nato ang Dios nga naay kanunay nagtukaw sa pag-ampo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo kay matag usa kanato gitagaan og gibug-aton sa Ginoo. Sa unsa lang ang gibug-aton ang iyang gihatag kanato, mag-ampo bata no alang kanila, maghatag bata unabay atong pagpahinumdom unsa na lang ang mga gibug-aton basta ang Ginoo may magapamuhat sa atong taliwala ato gid kanang mahimo. Amen. Sa tibuok na sa tanan natong mga kaigsuonan nga naapod sa Middle East, maayong kapunon. Hallelujah. Ug salamat sa Israel. Salamat sa nasod nga natawhan din diya gipakataw atong Ginoong Hesus sa Bethlehem. Salamat sa Ginoo no. Dalaygon gayud ang Dios nga nagapamuhat kanunay sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Ang among mga pag-ampo sa kanunay nga nakamong tanan sa maayong kahimtang, ilabi ng atong mga OFWs, ang mga nanagkugi para sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Sa tanan nga nagkugi, sa tanan nga adunay gibug-aton aron sa pagsakripisyo sa ilahang kaugalingon para lang sa ilang mga ingnon ta minahal sa kinabuhi. Nga diin, bisan sa gilayon sa ilang mga pamilya, nagahatagad sila kanunay og inunta sa ilang sakripisyo para ang tanan nga naapod sa ilang kasing-kasing ila usab kining mapaambit. Amen. Sa tanan natong mga residents o mga mga immigrants, panalanginan kitang tanan sa Dios ang among mga pag-ampo gayud sa kanunay nga kitang tanan himsog sa atong mga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Salamat sa Ginoo nining adlaw. Di pa kita mo adto sa unahan ng akong paghangyo kaninyo sa pag-share nining atong Facebook Live. Nagsulo ko ubanan ko sa Ginoo. Amen. Ubanan ta sa Dios samtang kita magsaw nining iyang mga mabulawan ng mga pulong. Nagtuo kita nga niya sa atong taliwala ang atong Ginoo. Amen. Ang iyang espiritu nga nagpuyo taliwala sa iyang katawhan magapamuhat sa atong taliwala. Salamat sa Ginoo kay naay lakaw ang ato ang partner. Salamat sa Ginoo sa ato sa siyang taganog panahon sa iyang kaugalingon no. Nasay check up busa. Salamat ta sa Ginoo. Hallelujah. Nga diin atong karong adlaw atong pahinungdan ang atong tema may tungod sa Kapaskuhan. Amen. Mansali pa kita mo ato sa unahan mag-ampo na sa. Hallelujah. Mo kalimot to pag-share ha. Salamat amahan nga naa sa langit sumala sa imong mga pulong Ginoo.
Ang kun asa ang duha o tutulo naghisgot sa imong ngalan, aniya ka sa among taliwala. Sumala pa sa imong mapulong sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 20. Kung sa nagatuo kami, nga niya ka sa among taliwala. Walay distansya, walay gintang sa among mga nahimutangan sa imong mga katawhan nga naa sa pagpamati ning imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kung nagtuo kami o Dios nga kini imong mapulong among pag-ambitan, itusok mo kini sa among mga dughan ug sa among hunahuna. Hindi kami mahikalimot niinig amo kining magamit alang sa imong kausa. Siliuhi, Ginoo ang tanang dapit din ang imong mga katawhan nagpamati nining imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Nga bisan asa sila o Dios ang imong kaalam nga langit nun kahibalog panabot. Mana ka namong tanan ug ang imong gahom, ang imong espiritu magpadayag sa imong mga tinago. Aron nining kinabuhi o Dios, ikaw maipadayag ug dili kami, ikaw maitaas ug kami maipaubos. Sa ngalan ni Jesus kini among gipangayo, gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Praise God. Hallelujah. So atong hisgutan ng Kapaskuhan. Hallelujah. Unsa bay giingon sa atong mga Biblia may tungod sa Pasko, no? Nga atong minumduman ang Biblia nagtudlo nga ang Pasko, no? May pagpahinumdom sa pagkatao ni Jesus. Ug ang maong anak sa Dios nga gipadala tungod sa gugma sa Amahan. Amen. May naisulat diya sa libro sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Nga nagaingon siya diya ang Dios na higugma sa tibuok kalibutan. So kanang gugmaha, dili lang kay gugma niya sa usa ka tawo, kundi alang sa tibuok kalibutan. Amen. Hallelujah. Unsa kadako sa gugma sa Ginoo nga tibuok kalibutan gayud kini nalukop, no? Nalukop ang tibuok kalibutan sa iyang gugma. Ato kining tagaan og inon taluna nga ato ning basahon aron nga dili makulangan og litra nga atong basa o atong gitun-an ug atong gisgutan, no? Sumala sa iyang mapulong ningon siya diya kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. So ang iyang pagpadala sa iyang anak dinis kalibutan dili aron sa pag-ingnon ta paghatag sa iyang kinabuhi nga wala kitay ingnon ta pakinabang, no? Wala kitay unsa nay pakinabang sa Binisaya, walay pahimulos, walay pulos, no? Kundi ang gipadala ang iyang bugtong anak dinis kalibutan tungod sa iyang gugma aron ang mutuo kaniya matud pa niya diha. Hallelujah. Dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kini maon sa haad niya sa Kapitulo 3 sa Juan versikulo 16. Wala kini niya isaad sa usa ka tawo lamang, no? Sama niya itong usa ka tawo nga gibitay sa ibabaw sa krus uban kaniya. Nga mingon siya, Ginoo, kung atoa ka na sa paraiso, hinumdumi ako, no? O diha dayon ningon si Jesus kaniya karon dayon uban ka kanako, no? So mato ni uban gayud, na uban gid siya ato tong akong gituhuan nimo nga ni uban na giuban siya sa Ginoo, giuban gid siya sa Ginoo. Amen. Sa bisag kinsa kanato nga nagtuo kaniya karon, no? Dili malaglag, no? Matingali tingay mo nagpandong ko kay tugnaw gyud kay diri. Manuhot-suhot sa kong ulo ang katugnaw. So anyway, salamatan nato ang Ginoo kay tugnaw. Nya. Salamat sa asoy, giasoy dia sa atong libro sa Lucas, mato kita sa atong libro sa Lucas unsay giingon diha. Atong abliho ng atong mga Lucas na bawoy mga Biblia, andam bang inyong mga Biblia, inyong mga basahon? No, kinalan ato kining ablihon kay diya sa atong pag-abli ato usab kining mabasa kung unsay nasulat sa atong mga Biblia. Kay sa atong pagbasa makat-on pa kita og dugang. Amen. Usa kung wala mo'y Biblia, isulat ninyo kining inyong mga dili andam inyong mga Biblia la isulat kini sa inyong mga journal, sa inyong notebook para ini kahuman ninyo og ini kahuman natugtuon sa panahon nga naa kamo sa inyong pagpamalandong. Inyo usab kining matun-an og balik.
ug kining maong pulong sa Biblia nga atong ginabasa kanang sa matag karon unya ato kining ablihan adlaw-adlaw bag-o ang revelasyon sa Ginoo sa matag usa kanato sa diyang ato kining gitun-an. Amen. Sa ato mabasa diha sa libro sa Lucas kapitulo 1 versikulo 1, mag-usod kita sa 1. Matod pa diha sa atong Biblia, ni atong panahon na mipakanaog og sugo sa si Emperador Augusto nga ang tanan nagpuyo sa tibok gingharian sa Roma magpalista. Si Crescencio mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kini unang pagpalista. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron magpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, niadto si Jose sa Judea. Ngadto sa Bethlehem ang ilang nasod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. So versikulo 5, ang tuyo niya maong pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Og samtang didto sila sa Bethlehem, niabot ang panahon nga manganak na siya. So, nanganak siya sa baiyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa kapasungan. Kay wala mailuna sa balay sa abutanan. Makita naton sa kasimple ang pagkatao ni Jesus dito sa Bethlehem. No? Ang iyang pagkatao sa Bethlehem, gibutang lang gid siya in town sa pasungan. No? Sa pasungan din. Kanang pasungan, paanakan po na siya sa mga ingnon takarniro ditong dapita, no. So niya na maong lunaang adiin siya gipanganak, no. Wala man siya lain kadtuan kay dito man siya naabtan sa iyang pagpanganak. Kinuon gitakda gito sa Ginoo para niya. Amen. Aron nga siya gud ang ingnon tagya gitugahan sa Dios aron matuman ang kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Busa ngadtong dapita may mga bagbalantay sa karniro nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang hayop didto sa kaumahan. Og ngitungha kanilang usa ka anghel sa Ginoo og matud pa og midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo busa nalisang sila. No sa kahayag sa Dios nga diha kanila nalisang sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok. Kasi ningon nila ang anghel. Ayaw kamo kahadlok, ani ako nagdalag maayong balita. Alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Ug karong gabhiuna nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas. See? Nalimang ka nga balita no, mataw diya sa lungsod ni David ang manluluwas. Ang inyong manluluwas. So apil na ta diha, no? So diri ato makita nga ang Kristo nga Ginoo. Kinsa ang nataw? Ang Kristo nga Ginoo. So diya ni anang dapita na tao ang Kristo nga Ginoo mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. So unsa ka simple. Ulagi kaarte-arte nga gipanganak ang atong Ginoo. Amen. Og sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Daigon ang Dios sa kahitasan o sa yuta, panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan, mao kini ang ilang giawit. Sa bersikulo 15, matud pa diha sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karniro nag-ignanay. Mangadto kita sa Bethlehem, ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. See? Sahid sila nga ang Ginoo nagpahibalo kanila, no? Isa pa ang nagpakita kanila ang anghel. Pero ilang yung gituuhan nga ang Ginoo kadto
nga nagsulti kanila tungod kay ang Dios nga natawo, ang Ginoo nga natawo diya sa Bethlehem, mauman ang ilang manluluwas, matud pang inyong manluluwas, ang atong manluluwas ug baga no, kung apil na ta diha. So diri atong makita nga sa namalik na sila, naging nanay sila, alam adto ta sa Bethlehem kay tan-aw nato ang naitawo nini og gipahibalo ka nato sa Ginoo. Limang ka kung tingali kung naanata atong tunguran, number 1 patang managan, no? Kay mga ususira baya tangdag ko, di ba? Unsa pa ka bililhon ng atong pag-usyoso kung atong tungura diha na kita. Aban diri kung kita katong mga magbalantay sa karniro, di ba? So diri sa bersikulo 16, busa ni dali sila pag adto og nakita nila si Maria ug si Jose, ang bata nga naghigda sa pasungan. See? Pamatud-an gayud sa ilaha ang unsay gisulti nga ilang nadungog sa agikan sa anghel. Amen? So diri matud pa sa bersikulo 17 sa 17, sa diha na nga ang magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karniro. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit ug nagdaig sa Dios, nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita, sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Hallelujah, no? Unsa pa kita katong tunguran na anata agoy. Ambot lang unsa kapod atong mga reaksyon, no? Salamat ta sa Ginoo. Hi, atong i-shoutout atong igsoon, long time no see sa camera, kamong tanan nga nagpahipi sa camera. Salamat sa Ginoo. Atong igsoon Teresa Cortez, kumusta ka naman? Praise the Lord. Malipayon ako nakakita kanimo sa ni pop up ang imongan sa camera. Salamat sa Ginoo. Manalanginan ka sa Dios. Merry Christmas. Kanatong tanan. Hallelujah, no? Okay, so padayon kita sa atong tema. Atong tema karon, unsa may gingon sa Biblia mahitungod sa Kapaskuhan, no? So dire sa ato pa sa bersikulo 1 ngadto sa 28 nga bersikulo, miadto gayud ang anghel kaniya og miingon, paglipay ngatod pa niya ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Ang pagbisita sa anghel ngadto kang Maria. Limang ka, no? Ang Ginoo nga nagbisita kang Maria, siya nagsulti nga mga anak siya og batang lalaki. Ug mao kini natawo na siya didto sa Bethlehem. Kining ato nang gibasa, no? So ato makita nga, hallelujah, nga diha sa atong gibasa naghulagway kini sa pagkatao, no, sa atong Ginoo. Og diha niini atong makita kung unsa ang grasya sa Dios ngayang gibuo sa tibuok kalibutan, no? Kanyang pagpakatao dinis kalibutan, wala siya ni anhi aron maghatag ka nato walay hinungdan nga kapaskuhan, kundi naghatag kini ka nato og paglaom. Bag-ong paglaom, dili kay daan, bag-o adlaw-adlaw ang paglaom nga gidala sa Dios dinhi sa kalibutan. Bisag unsa pa kini kagidugayon, magpabilin gayon nga ang iyahang inunta gugma bag-o adlaw-adlaw. Ha, mao. Salamat sa Ginoo sa imong mayong pagbalik. Igsoon Teresa, welcome again sa imuhang nahimutangan nga Germany. Salamat sa Ginoo kay nakaadto na sad ka sa Indonesia. Salamat sa Dios, no? Mayong pagbakasyon. So padayon kita mga kaigsunan, kamong tanan nga nagpahipi sa kamera imong kaulaw pagpakita. Malipay sad baya ang Ginoo nga naa mo. Dili aksidente nga namati mo o nakaagi mo sa atong Facebook Live. Kay doon nagyoy dunay katuyuan ang Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen?
So atong makita nga, hallelujah, diya sa grasya sa Ginoo, tinaw kaayo ang iyang mensahe. Nga ang iyang pag-anis kalibutan, nagaingon siya, karong gabi una na tao ang usa ang nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas ang Ginoo nga Kristo. So, ito na mabasa sa versikulo 11 sa atong gibasa sa Lucas kapitulo 2. Ato pa, ang pagkatao ni Jesus naghulagway kini og paglaom. Amen. Kay kun ingon siya dinhi karong gabi una na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas. Manluluwas siya dili lamang manluluwas sa atong mga kalag, kundi manluluwas siya sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Amen. Wala siya ihatag sa amahan dinhi kanato aron nga niining atong mga kinabuhi, igo lamang kita mo tuo nga naay Ginoo nga na tao sa dito sa Bethlehem ug diha niini period na. O di ba mo yung kita manluluwas siya sa tibuok kalibutan. Dili kay kanara ang iyang katuyuan nga miani siya sa kalibutan, kundi ang manluluwas siya sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Nagpaila siya nga siya ang gihatag sa amahan dinhi kanato aron siya ang mananangga kanato sa tanan nga mga nagkalain-lain nga atong mga giatubang nining kinabuhiya. Amen. Siya ang makagagahom sa Dios nga diin naghatag kanato og kinabuhi. Kung ato siyang atong basahon diya sa libro sa Lucas kapitulo 1 versikulo 28 magtod pa niya diha. Kaya ang atong Dios maluluyon ug malumo padanagon niya nganhi kanato ang masanagong banagbanag sa atong kaluwasan, no? Ug banagbanag kinigikan sa langit ngadto sa tanang nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon aron sa pag-aga kanato ngadto sa dalan sa kalinaw. See? Mao ni siya. So ito makita, gi-emphasize gyud niya diri sa iyang mga pulong. Our God is merciful and tender. So He will come, He will cause the bright dawn of salvation to rise on us and to shine from heaven on all those who live in the dark shadow of death, to guide our steps into the path of peace. No? Nalima ka na mo na ingunta ang Ginoo, no? Mao na ang Ginoo, hallelujah. Siya mo'y naghatag kanato nining maong kinabuhiya. Dili lang kay naghatag siya kanato kinabuhi, kundi naghatag pagid siya sa tanan nga naa kanato. Amen. Unsa ka inunta kamahinungdanon nga atong masayran unsa ang hinungdan sa pag-anhi ni Jesus. Ug dili lamang kay miani siya tungod sa kapaskuhan, hindi miani siya sa tanang panahon sa atong kinabuhi nga siya mag-uban kanato. Amen. Mo nang ingon siya diya sa libro sa Isaiah kapitulo 9 bersikulo 6, maadto sa kita sa atong libro sa Isaiah. Atong tan-aw na atong libro sa Isaiah kapitulo 9, unsay giingon diha sa atong libro sa Isaiah. Hallelujah. Praise the Lord. Versikulo 6, unsay giingon niya diha. A child is born to us, a son is given to us, and he will be our ruler. He will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal Father, Prince of Peace. Nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanatong usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siyang maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan. Amahan hangtod sa kahangturan. Prinsipe sa pakigdait. No?
Salamat gid kaayo sa Ginoo ni anang iyahang ingon tagi paila ang iyang kaugalingon diri kanato. Ang iyang pagpaila sa iyang kaugalingon diri kanato, dili lang kay pagpaila aron nga din ato lang inon nga memorization kini, kundi ang iyang pag-ani aron pagpaila sa iyang kaugalingon ug diya niini kanato nga maghatag kini kanato og bag-o nga paglaom adlaw-adlaw. Bag-o nga sinugdanan sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Kay wala kita wala kita mag-inusara sa atong kinabuhi kundi na siya uban kanato. Miani siya ron pagpuyo taliwala sa iyang katawhan, mao na ang katuyuan ni sa Dios sa atong kinabuhi. Nganining kapaskuhan dili lamang kay aron makadawat kita niining kaluwasan kun ato siyang pasudlon sa atong mga dughan. Pasundon nato siya sa atong kinabuhi, kundi sa tanang higayon nga siya gayud ang atong awaton, siya ang gayud ang atong tuhuan, siya gayud ang atong saligan, ang atong kasandigan, atong masangpit sa tanang panahon, ilabi na sa panahon sa panginahanglan o kalisdanan. Amen? Usa nini ningon siya diri, His royal power will continue to grow. His kingdom will always be at peace. He will rule as King David's successor, basing his power on right and justice. From now until the end of time, the Lord Almighty determined to do all this. So, ato ba makita inato unsa ang iyang pagpaila sa ang kaugalingon diri kanato aron ang tanan nga mga pagduha-duha sa atong una-una mawagtang ug adto kita kaniya moduol sa tanang panahon kay walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. Dili lamang kay pagmando ning kalibutan na dinhi kanato nga iyang nga katawhan. Kanato nga moila kaniya nga atong Ginuog manluluwas. Kanato nga modawat ug motuo kaniya nga siya may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Dili siya mahigawad kun unsay atong nabasa mahitungod kaniya. Iya kanang ipatun-aw sa ato ang tagsa-tagsa kinabuhi. Ug mulungtad matud pa niya ang kalinaw diya sa trono ni David og sa gingharian niini. Ligunon niya kini og palungtaron subay sa hustisya og katarong. Hallelujah. Sukad karon hangtod sa kahangturan. Sa ato pa way pagkatapos no, hangtod sa kahangturan og himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Amen. Wala na makatupong kaniya. Bisag asa wala kay tay ikatandi kaniya. O sa gisultian kita niya niini aron sa atong tagsa-tagsa kanahimutangan o sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi ang ayan natong hinumduman. Nga dili lamang ni ani siya sa kapaskuhan aron pagpaila nga siya ang atong manluluwas kundi sa tanang aspito sa atong kinabuhi siya gayud ang atong bugtong Ginuog manluluwas. Amen. Walay lain nga Dios nga maluoy kanato siya ra. Walay lain nga Dios nga naghatag kanato sa atong mga bansagon. Walay lain Dios nga nanumpa nga dili na gayud niya puuhon ang mga tao, kundi ang tanan nga iyang gihatag diri kanato. Nga bisan unsa pang atong mga kasinatian, dili lamang diha mohunong ang iyang grasya kanato, kundi hangtod sa kahangturan ipailagay diya kanato nga siya ang labing gamhanan nga Dios. Amen. Ang labaw nga gamhanan nga Ginoo ug walay laing nagpasiugda niining tanan kundi siya kay ang nagpasiugda sa kahulugan ni Kristo mausab kini ang iyang gipasabot kanato nga bisan ining kapaskuhan kung wala siya walay Pasko. Amen. Mao na ginganlan og Christmas. Christmas, unsa man ang Christmas, no? Ang imo ng buwagon nga pulong, no? Si Kristo. Sa ato pa, buwagon na nimo nga pulong, ng atong una-unan Christmas,
Ang mas, unsa man ang mas? No? Ang matag usa kanato aduna istorya. Kumbaga, sa inyong Christmas, natay mga istorya ni ana. Nagpaliyo sa atong mga kasing-kasing, unsay istorya sa Christmas sa atong kinabuhi. Apan ang matuod nga Christmas, ang istorya kana sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung wala siya sa atong kinabuhi karon, wala usab kita. Amen. Usa ang Kapaskuhan, wala kini naghatag kanato ingnon taog igo lamang sa pulong, kundi gibuhatan gayud kini niya og ingnon ta aksyon sa Ginoo. Giaksyonan gayud niya. Kay ngano man, gihatag niya iyang kinabuhi. Manigingon kay gigugma man niya, gigugma man kaayo sa Dios ang kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Garon ang tanan nga mosalig kaniya, dili mawala. See? Giaksyonan gayud niya, no? So ang pagkatao ni Jesus mao kaniyang giasoy sa libro sa Mateo ug sa Lucas ato kanang mabasa kun ato nang tagsa-tagsaon og basa. Naghulagway kini sa pagkatao niya dito sa Bethlehem ug sa pagbisita sa anghel aron pagpadayag nga niadtong gabiuna na tao ang Ginoo ang manluluwas, no? Ipadayag niya aron nga diha sa tibuok kalibutan ikapadayag ang kamatuoran. Amen. Naa kaniya ang ang kalinaw ang kahusay pagkatao ni Hesus. Siyang nagdala sa minsay sa kalinaw ug kalipay. Sama gipahayag sa mga anghel ngadto sa mga apostol diya sa libros atong gibasa. Ato na lang nagian sa bersikulo Kapitulo 2 sa Lucas, 10 ngadto sa 11. Ato nang gibasa sa unahan, di ba? Sa ato pa. Nining atong kinabuhi. Samtang niya kita karon nga nag-usan ining iyang ingnon ta maayong balita. Mahulagway nato kung giunsa ni Hesus. Paghatag sa iyang ingnon ta sakripisyo. Kanang Pasko dili na sakripisyo niya, mayon kita. Sakripisyo ka na niya. Kay kung wala siya na tao, no? Wala siya, wala kita'y kaluwasan karon, no? So, ang pagkatao, kalipay ang miabot sa kalibutan, kay natao ng atong manluluwas, para niya, sakripisyo kato niya. Amen? Apan katong tanan nga iyang gibuhat kato niya, aron matuman ang kabubuton sa amahan. Nga kitang tanan, ninihik sa kalibutan, makabaton sa maong kaluwasan. Amen? Makabaton sa kaluwasan. O na gingon niya ingnon ta sa Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Ang tanan nga moto kaniya, maunsa makabaton sa kaluwasan. So, sa ato pa, dili malaglag. Unsa may dili malaglag, no? Manang, ang pagkalaglag, malaglag ba? Maadtos kalayong walay pagkapalong, no? Walang yatagan gayud niya kanaog dako nga dako nga pagtagad tungod kay ang iyang paghatag sa iyang kinabuhi dili sa simple nga paagi. Simple man ang iyang pagkatao di sa Bethlehem, ingon nga didto ra gid sa pasungan, giputos ra gid taon siya panapton, no? O gibutang siya, gipahimutang siya sa pasungan. Simple ang iyang pagkatao, apan ang iyang kamatayon, grabe sad, no? Ang iyang paghatag sa iyang kinabuhi. Usa, kung mahinumdum kita sa atong ato karong celebrate, no? Celebrar kita karon sa Kapaskuhan. Celebrar kita sa Kapaskuhan. Nga diin gitagaan kita niya og katungod sa pagselebrar ni ana. Apan ang tinuod nato nga iselebrar nining Pasko nga bisan ng atong kinabuhi mahimo sa natong sakripisyo para sa uban. Amen. Mo na nga ang atong hunahon nga ang Kapaskuhan dili may tabo kung wala sa tay buhaton. Amen. Wala tay buhaton. So ni ana atong buhaton kung unsa say naa sa ato ang kasing-kasing. Kaya ang Kapaskuhan, dili may tabo sa atong kinabuhi kung wala nagbuhat og aksyon ang Ginoo.
Kung wala ang Dios nga nagpadala sa iyang bugtong anak, mao atong Ginoong Hesus, wala usab kita, no? Mao kada nga kinahanglan natong hunaon pag-ayo nga ang maong kapaskuhan tungod sa gugma. So unsa nato pag-emphasize sa gugma sa Dios diri kanato, no? Unsa nato pag-emphasize ang gugma sa Dios diri kanato? Unsa nato paghulagway sa gugma sa Dios diri kanato? Nga niingon siya, ang Dios nahigugma pag-ayos sa kalibutan. Unsa may giingon niya sa gugma? Unsa gisgutan niya sa gugma? Lisod kayo, ang gugma lisod kayo na siya i-describe sa mga tao nga walay gugma. Pero sa tao nga mahigugmaon sama ni Kristo, sayon ra ihulagway kanila unsay gugma, no? Mao na nga gitudloan kita unsaon nato nga makaselebrate kita sa atong Pasko. Sama sa giselebrate ngadto sa Bethlehem nga matud pa nila. Umingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok, aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Unsa man ang maayong balita, don't be afraid, I am here with good news for you. Sa ato pa ang good news nga ato sang ikadalit ngadto sa tanang mga tao, ang pagpaila kanila nga si Jesucristo. Mao ang na tao nining kapaskuhan nga atong ginaselebrar, no? Ang Kristo nga natawo nga bisan wala man kana ibutang ang pizza nga siya natawo diya sa Biblia, sumala sa atong inunta. Basahon nato ang Biblia, wala may pizza diha, di ba? Pero gisulti lang ginilang nga natawo sa kapaskuhan ng Ginoo. Yan ang panahon na, di ba? Apan wala kita maghisgot nga dili nato di wala naghisgot na dili nato inunta hatagan og pagluna sa atong kinabuhi. Hinumduman nato nga si Kristo nga kung wala siya ipadala sa amahan dinis kalibutan wala tay kaluwasan. Amen. Mao na gingon nga gihatag niya ang iyang bugtong anak nga mao atong Ginoong Hesus aron mausab ang gibuhat sa Dios nga kinadak-ang balaod o sugo sa Ginoo. Unsay ang iyang kinadak-ang sugo sa Ginoo? Ang gugma, no? Diha niya kuhaa ang gugma. Ang gugma ni sa Dios nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Wa siya natawa siya kamatayon, wala siya kamatayon, wala sa tay kaluwasan. Amen. Gigugma sa Dios. Gigugma gayud sa Dios ang tibuok kalibutan. Sa ato pa, kung gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan, higugmaon sa nato ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing kalag hunahuna ug kusog. Amen. Mao sad nay atong ibugti ngadto kaniya. Panunsa na to paghigugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing kalag hunahuna ug kusog kun wala kita makaila kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Amen? Kaya ang labing kinadak-an nga sugo niya nga gihatag sa Dios diri kanato mao ang paghigugma kaniya. Anunsa na paghigugma sa Dios sa tibok natong kasing-kasing kalagunahon ug kusog kung wala kita makaila kaniya sa espiritu sa kamatuoran, no? Mao kanay atong unahon nga hunaon. Busa kung ila kita kaniya nga siya mo'y gipadala sa amahan dinis kalibutan. Aron niadtong orasa mataw siya, mataw ang Ginoo. Diya kaniya, no. Sa ato pa mataw ang Ginoo dinis sa kalibutan aron ini ikahatag ang iyang kinabuhi alang kanimo og kanako, di ba? Salamat sa Ginoo, di ba? Pagkadako sa grasya sa Dios. Nga di nato kana matugkad, grasya kana sa Dios, nga dili nato ikaasoy, no? Mao kana nga katagaan nato kini og lalong nga pagtagad. Samtang kita ni apa nining kinabuhia, ato sang ihatag ang pinakamaayong balita ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ang kaluwasan nga kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, ikinahanglan nato nga kanimo ay atong buhaton
ngadto sa tanan natong mga kaigsuunan, kaygalaan, kaparyentihan, ginikanan, kabataan, kaanakan, kaapuhan nga tanan atong mga silingan. Ngano man, mao kini ang pinakamaayo nga gasa sa Pasko. Walay laing gasa nga dili inunta nga makawat, no? Ang mga material nga mga butang. Pero ang dili makawat nga gasa nga kinahanglan atong ikadalit ngadto sa uban, ang atong pagpaila kanila nga ang Dios Espiritu. Ug ang Dios nangita sa iyang matuod nga magsisimba. Nga mao nga magasimba kaniya sa Espiritu. Sumala pa sa libro sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 24. Dili kita makahatag ang tao malipay sa material nga mga butang nga pinaskuhan lamang sa mubo nga panahon. Apan kining maong gasa nga dili gayud kini matapos ang imong kalipay hangtod sa katapusang gutlo o hangtod sa katapusang panahon, mao ang imong pagpaila ngadto kanila o pagpadawat kanila nga si Jesus ilang Ginoo. Ug diya magatuo sila nga siya may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Ang pagpatuo kanila. Okay. Mommy said, if she calls you, please answer. Okay. So ato gayong taghaan og luna. Kay ang maayong balita dili maayong balita. Kundi nato tumanon ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nang ato sang ihatag kining maayong balita sa mga gidala kining sumala sa giingon sa Biblia nga atong gibasa. Ayaw ka mong kahadlok, aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo. Nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. See? Unsa man ang maayong balita nga si Jesus na tao. Siya si Ginoong Hesus nga gihatag sa amahan dinhi sa kalibutan aron ang mutuo kaniya dili malaglag kundi ang makabaton sa kinabuhi. Kinabuhi nga madagayaon. Nang gipaila niya ang iyang gugma. Kay naigugma siya sa tibuok kalibutan mao ni ang iyahang gihatag ang maayong balita nga kinahanglan ilhon nato si Hesus nga atong Ginoo. Amen. Busa nining orasa diya sa imong nahimutangan. Mahimong ang imong kahimtang. Adunahan ka, daghang kag salapi, daghang kag bulawan, daghang kag pilak, nunaan nimo tanan. Pero ang imong kinabuhi daw nakulangan. O diya sad sa imong kahimtang, wala kay imo. O gunahuna nimo nga wala gi nagpakabana kanimo, ay kabala ka. Ang Ginoo nagpakabana kanimo. Si Jesus nga ang Dios nga nahigugma sa kalibutan nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao tong Ginoong Hesus. Dinhi sa kalibutan aron kun motuo ka kaniya, dili ka malaglag. Ug sa tanang aspeto sa imong kinabuhi, kung siya ang imong saligan, kabaton jud ka sa kinabuhi nga madagayaon. Amen. Ang maong madagayaon nga kinabuhi, wala kini nagbase sa atong buhat. Wala kini nagbase tungod sa atong bahandi. Wala kini nagbase sa atong makita nga mga material na mga butang atong naangkon. Kundi nagbase kini sa atong pagkinabuhi. Ingon nga magtutuo diya kang Kristo. Kung nagatuo kita kang Hesus, dato na kita sa tanang mga dato ning kalibutana. Ug kung naglalagad ka kaniya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Kung ang imong pag-alagad kaniya, giatagan nimo og luna sa imong kinabuhi o sa imong kasing-kasing, nandili nakakulangan. Kay bisag ikaw pa ang pinakapobre dinis kalibutan, ikaw na ang pinakadato.
kung ikaw na akang Kristo. Amen. Ugalang sa mga dato, dagang kayong dato nga walay kalipay. Dagan dato adunahan nga walay kalipay, nakulangan sa ilang kalipay. Nganuman, tungkol ang ilang ginauna, ang ilan na lang bahandi. No? Dili man ang tanan, pero naagi na sa Biblia nga mas malisod, musulod sa gingarian sa langit ang dato kaysa kamilyo kuno nga musulod sa lubot sa dagom. Okay? Ang Biblia ginang nagsulti, no? So di na nato matuis. Dili ni nato maingon bakak, no? Kay di sad ako ang nagsulti niini. Kining tanan kung kung ang tanan pamatud-an naa kana sa Biblia, no? Wala nga atog yung tagaan og pagtagad. Og ang tanan nga atong inunta hatagan og pagtagad kung gikan kana sa Biblia mabusog gayud kita. Amen. Kay ang tanan nga gikan sa Ginoo dili gayud niya pakyason. Amen. Ang tanan nga iyang isulti iya gikanang tumanon. Amen. Busa kung sa imong nahimutangan, anaa ka sa imong kahingawa, naa ka murakag imti, no? Murakag balay-bali ang imong rang ginana kapaskuhan na ay daghan mo regalo nimo, kay daghan kag salapi, daghan kag amiga, daghan kag amigo. Kumusta man ang imong espirituhanon nga pagkinabuhi? Amen. Kay ang pagkinabuhi nato kuhaan og base dili sa atong makita. Kundi sa atong dili makita. Amen. Usa, atong tan-awon nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan temporaryo lang. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ang tanan atong makita, puro na mga dayan-dayan nining kinabuhi. Ug usa ka adlaw ni ana, sumala pa sa Biblia, ang tanan mahanaw, langit ug ang yuta, apan unsa ray magpabilin? Ang iyang mga pulong. Amen. Musa kun ang iyang mga pulong mao'y magpabilin, mo'y atong padakuon sa atong mga kasing-kasing. Amen. Shout out nato ato ang igsoon si Bilan Makiling. Salamat sa imong pagpamati, igsoon. God bless you. So balik tayo sa atong tema. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, no? So dili kita magduha-duha, nganuman, kay ang atong pagduha-duha. Mahadlok kita mo ila sa Ginoo, mahadlok kita nga mo ila nga siya espiritu, di siya makita o di siya mahikap. Unsa man lang ang atong makalag nga may gigugma sa Dios, no? So kinahanglan ilhon ta siya. Ilhon ta siya sa espiritu sa kamaturan, mao ni kapaskuhan nga gusto sa Ginoo. Ang mo ila kita kaniya sa espiritu, dili kita mo ila nga kita makakita kaniya, no? Way nakakita sa Dios. Ay kung nakakita pa ang tanan sa Dios, nangamatay na ang tanan, kaya ang patay rin makakita sa Ginoo. Manigingon. Samtang kita may kinabuhi pa, di nato siya makita. Kaya way makaharong sa Ginoo tungod sa atong pagkamakasasala. Amen. Shout out nato atong pag-umangkon si Windilin. Salamat dahil sa imong pagpamati, panalanginan ka sa Dios uban sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. So ato gayong tagaan kini og pagtagad kay wala mangita ang Ginoo sa atong mga pilak bahandi sa lapi ug bulawan. Kundi ang iyang gipangita ang atong kasing-kasing nga matinuohon kaniya. Marangan siya, sana to paghigugma sa Dios kung wa nato siya higugmaa. Unsa nat maghigugma sa Dios sa tibok natong kasing-kasing kalaghunahuna og kusog. Mao man ta makaila sa iya nga siya espiritu.
No? Kung may kita gihigugma nato siya, apan ang imong gisimbalahi sa gitudlo sa Biblia. Kitang tanan nga tao nining kalibutan na gitudloan sa Biblia sa pagsimba kaniya sa espiritu. See? Wala siya nagtudlo kanato nga simbahon nato siya sa unsa nga paagi. Oray yung gitudlo kanato sa Juan kapitulo 4 versikulo 24 mo na iyang gitudlo kanato. So, matod pa niya diya sa versikulo 24, ang Dios Espiritu, ug katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diya sa Espiritu ug sa kamatuoran. No? Walay makasimba kaniya nga ato siyang makita, ato siyang mahikap. Walay makasimba kaniya, gawas lamang ni adtong magsimba kaniya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Uy, tao ning kalibutan nga wala niya tudlo ay sa ingon. Kayong tanan nga nagabasa si Biblia, nga wala pun-i, wala kuhai, sa ato pa, mao ka na siya ang tinuod nga Biblia. So ato ka nang basahon, o ato ka nang ikinabuhi. Kay mo na'y gusto sa Ginoo niining kapaskuhan. Nganingon siya, dini ayaw ka mong kahadlok. Ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo. Nga nakalipay kaayo sa tanang katawhan. Unsa man ang balita No, ang balita nga si Jesus na tao. Si Jesus na tao, ang usa ka bata na tao giputos og panapton nga naghigda sa pasungan. Pero kung mao ka na ang bata nga natawo di sa pasungan, wa ka na nagpabilin nga bata. Nga hangtod karon nahimo pang bata, no. Matod pa diya sa bersikulo 52 sa ato ang libro sa Lucas kapitulo 2, nakaingon siya diya, klaro kay ning gisulti sa Biblia. Jesus grew both in body and in wisdom, gaining favor with God and people. Mitubo kuno si Jesus sa lawas o sa kinaadman o gikahimutan siya sa Dios o sa mga tao. Sa ato pa mitubo na siya. Nalansang na gani, namatay na gani 2,000 years ago. Ug nabanhaw na gani. Sa ato pa, kay nabanhaw na siya, di na siya bata. Kay way ikalansang sa krus nga bata. No? So na nga dili kita magsimba sa bata nga atong giilang nga mo'y Ginoo. Ato to siyang hinumduman nga niagi sama kanimong niagi ka sa pagkabata. Ug karon ubanon ka na sad. Ug karon dako na kag edad, ug karon hamtong ka na. Diba? Mo ka na. Kay kung wala pa kita mahimong hamtong, wala pa kita mahimong tigulang, dili kita sama di ay sama kang Hesus nga gimugna kita sa iyang imahe. Diba? Mao kining atong hinumduman. Ang maayong balita nga atong ikadalit sa atong mga kaigsuunan, kay galaan, kaparyentihan, kasilinganan, sa tanan natong mga kaanakan, kaapuhan, ginikanan, kaumagaran. Ang maayong balita way lain na si Kristo kinahanglan atong pakatawon sa atong kinabuhi. Amen. Pinaagi sa iyang mga pulong nga ang tanan iyang giimbitar. Maputi, mapula, maitom, tabunon. Ang kulor sa tao, atong sayran nga ang tao may upat ka kulor. Maputi, mapula, maitom, tabunon. Kanang tanan gigugma na sa Dios. Patas ang iyang gugma. Bisag pinaka-kriminal ka pa sa kalibutan. Pinakamananapaw ka pa sa tibuok kalibutan. Kawatan ka pa sa tibuok kalibutan. Wala say labot ana. Ang iyang gusto nga iyang ipabuhat kanato mao lamang ang pagpasulod nato kaniya sa atong kinabuhi. Ug sa tanan natong aspito sa atong kinabuhi, musaw siya uban kanato.
ug kita usab mukaon uban kaniya. Diba? Mao na yang gingon sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Mao na ang gusto sa Ginoo nga Pasko nga atong idalit, dili butang, dili material, nga ato lang nang siyang yamaang-yamaangan. At naay mga regalo maabot sa ato di man ta matagbaw, no? Pero ang pinakadako nga regalo nga gikinahanglan nga ato kanang huptan, ang Dios nga Espiritu nga masulod sa atong kinabuhi, kay siya may nagaugmad sa atong kaugmaon nga masanagon. Ni bisan ang atong lawas kalag, siya may tag-iya ni ana. Busa, wala kitay lain nga ikadalit ngadto sa atong isig katawo nga tagan og bili nining kinabuhia, kundi ang kaluwasan. Isangyaw nimo nga si Jesus nga di siya mahadlok tungod kay ang maayong balita nga iyang gidala diha kanimo ang kaluwasan. Kaluwasan kini nga dili ikatandi. Kaluwasan kini nga dili nimo mapalit og sarapi. Kaluwasan nga walay ikabugti. Di ta kabugti sa Dios sa iyang gibuhat kanato. Imin ba? Ang iya ra gayud gipangayo kanato ang gugma sa atong isig katao. May gugma kita kaniya, apan kung di kita may gugma sa atong isig katao, di kita may gugma sa Dios. Ug mga kanay dili dia gusto. Gusto niya nga higugmao nato atong isig katao, ug diya ni ana mahigugma na taniya. Di ba? Kaya saan ko na nato paghigugma sa atong isig katao kung saan nato paghigugma kaniya kung wa ta mahigugma sa atong isig katao. So mao na nining orasa, mao ning imbitasyon sa Ginoo sa matag usa kanato. Nga naging siya nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Okay? Mosulod ko na siya sa imong balay. Musaw uban kanimo ug mukaon siya uban kanako. Manay sulti ni Jesus, ang Ginoo nagasulti. Kinsa man ang Ginoo nga tawo sa Bethlehem. Di ba si Jesus? Nan kun mao ka na siya ang nagaawhag kanimo. Nga nagaingon siya, nagtindog ako sa pultahan, hay nang imong pultahan, ang imong kasing-kasing. Nga buot niyang puyan kaniya. Diha sa imong taliwala siya buot mo puyo. Ug mo ilaka kaniya, puyan kaniya. Ug ubanan kaniya sa tanang aspito sa imong kinabuhi. Mao ka na iyang gipadayag. So anang imong pultahan nasa imong kasing-kasing. Ug kung nadungog nimo karon ang tingog sa Dios, sumala pa sa Espiritu Santo. Ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Dili ablihi. Unsaon nimo pag-ila, unsaon nimo pagpasulod, unsaon nimo nga di nakapagay sa imong kasing-kasing, ang imong pag-ila kaniya. Ang imong pagdawat kaniya, sumala sa libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Ang imong pag-ila nga si Jesus imong Ginoo sa nagtuo ka sa kinasing-kasing gayud. Ug isugid mo sa imong mga ngabil nga si Jesus maong gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Siya ang natawo nga gisgutan sa Biblia sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 10 ug 11, ang maayong balita nga gidalit ngadto sa tanang katawhan didto sa Jerusalem. Og dili lamang alang kanila kundi apil na tadiha. Amen. Busa nining orasa sumala pa sa gingon sa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 kay nag-ingon ng Dios, gidungo ko kamo sa taknang akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang adlaw utak na sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon ang adlaw sa kaluwasan. So mag-ampo kita. Sabat sa itong pag-ampo, himo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia.
Kay walay usa ka nato nga dili niya ilhon sa diyang mo ila ka kaniya. Ang imo rag yung pag-ila. Wa kay laing ihatag kaniya ang imong pag-ila, ang imong pagdawat, pagtuo. Ug diya dayon mahimo kang anak sa Dios. Amen. So mag-ampo kita. Ug kay mahimo kang anak sa Dios, puy-an kaniya sa imong taliwala. Nga bisan unsat man ang imong kahimtang, pobre, adunahan, dato, naa siya sa imong taliwala. Salamat sa Dios. Amen. So mag-ampo na kita. Inatulanganon amahan namo nga naa ka sa langit. Taas tato mga kamot ngadto kaniya. Surrender ta. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus, ani amidol ako kanimo o Dios, nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang kong mga sala, nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat, ug sa una-una. Ginoong Hesus, hugasi ako sa imong hamili nga dugo, nga imong giula, ngadto sa krus sa Kalbaryo, sa tanang kong pagkadautan, sukad ako nahimugso sa samakan sa akong inahan, ug hangtod niining panahon na. Ginoong Hesus, miila ko kanimo karon nga akong Ginoo. Nagtuo ako sa kinasingkasing gayon, nga ikaw may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Salamat Ginoong Hesus, ug karon dayon akong giablihan ang akong kasing-kasing, ug sumunod ka kanako. Ikaw na ang maghari diri kanako. Ikaw na ang magtudlo kanako, maggiya kanako sa pag-alagad kanimo, sa tibukong kasing-kasing, tibukong huna-huna, tibukong kalag ug kusog. Ug sa pagsimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala. Ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong akong nadungog ining orasa. Utabangi ako Dios na mahimo usab akong imong galamiton magsangyaw sa maayong balita. Sa ngalan ni Hesus, kini akong gipangayo, gipasalamatan, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen, ug amen, ug amen. Ang tanan nga nagpakadawat, nagpakadungog, moingon amen, ug amen, ug amen. So niini, sa diyang misabat ka karong adlaw, nagaingon ang Biblia alang ni adtong tanan nga midawat ug miila kaniya giatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. O kay nahimo ka namang anak sa Dios, moingon ako kanimo, welcome to the family of God. Ug diyan nini naisulat sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 kana. Ug sa bersikulo 16 nagaingon diya sa nangingapin niyang grasya, giatagan usab kita niya katungod sa walay puas nga panalangin. Ang walay puas nga panalangin, ana-anak kanimo. Apan dili ka maka-enjoy ni anak kung di na nimo i-claim adlaw-adlaw. I-claim na nimo sama kung na nagpadala nimo, di na nimo i-claim, dili na nimo ma-enjoy. Mao kini ang pulong sa Dios. Kinahanglan ang pulong nga imong nasayran, ang pulong nga imong nadungog, imo kanang awaton, dawaton. I-aksyon na nimong iyahang giila ang iyang yatag nimo nga pulong ay mo nakatunan. Ug niya na ma-enjoy na nimo. Amen. Musa, ang ako mapag-ampo alang kaninyong tanan nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom. Magpuno unta kanatong tanan sa kalipay o pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga niya kanato. Amen. Daghang kayong salamat sa inyong pagpamati.
ug moingon ako kaninyong tanan. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Ug moingon ako kaninyo, Merry Christmas. Salamat sa Ginoo in advance. Pansalamat nga ang grasya sa Dios nga naa na kaninyo inyo usab ka nang ikabahin ngadto sa uban. Kay ang tinuod nga Pasko ang nagsangyaw nga si Jesus mo atong Ginoo ug manluluwas diya sa espiritu sa kamatuoran ato siyang simbahon. Amen. O sa ang dungog, ang tanang gahom, ang tanang kadungganan, magpasalamat kay mayaan. Ug ang gingharian, kaniya ragayod sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesus. Ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. God bless. Hangtod sa sunod. Bye-bye. Shalom.